RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Barangay Dakayakan, Midsalit, Zamboanga del Sur. Ang atong matatampo nagdasangan nga Linlen. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Linlin. Oh, Angelito. Hinaotong nga dawaton ni mga akong gugmalin. Ako pa yung hunaon lita. Okay ra, Lin. Magpaabot ko hantod kano sa kamaluin ako. Si Angelito nga atong silingan ang uyab nimo. O, tiya. Aw hinuon buutan man ang bata. Wa man mi ikasaway ana. Maayo ka, tiya, nga ako siyang sugton. Para nako okay ra gyud kun imo siyang sugton. Tinuod ka, Lin. Imo na kong gisugot. Olit, uyab na ta. Salamat, Lin. Abi mo, libay kay ko nga imo na kong gisugot. Lin, dugay-dugay na magitang nagkauyab. Magminyo na lang ta. Ha? Miniyog yun? Lin. Gusto nang ta ko nga magminyo na ta. Lit, dili piton ko pwede makasal, uy. Di sa city pagod ko. Sige lang, good. Ha? Unsi buti mo ipasabot ba? Mag-ipon lang una ta. Angelito. Basta, pangatubang ko sa imong mga ginikanan. Usa ko din eh. Magminyo ka na dahil din. Kuan, pa. Unsaon man ninyo pagminyo. Nadili pa man mo mahimong makasal, kay di si City ka pa man, Linlin. Nagsabot mi ni Linlin ang nga mag-ipon lang una mi. Unya na mi mo pakasal kung sakto na mi sa edad. Unya, unsa may atong buhaton ining mga bataado. Oh, wala tayo mahimo ala. Kaya nagkasinabot man nila sila. Ala sige, pag-ipon mo. Sa katapusan na ang kontrak ka, Lin. Ayaw biyak ko pinuangil ta. Ayaw gid intawon ko pasakit eh. Di na may tabo, Lin. Kay mahal ta kaya ka. Salamat, Lit. Lin? Lain mo kaya kong ginawaan, Lit. Uy, bakit mabdos na ka? Ha? Kaya ta, magpalit ko og pregnancy test. Aron ato ginang masiguro. Dong positive. Mabdos ko. Mo ba? Kung mao na, happy dili ko mahimong amahan. Dong. Yes! Nung sambis ang gilito. Sugad lang nga may anak na mi. Tagdugay naman kayo mauli ning tawhana. Asa man ka ni siya paingon? Ablay! Ablay! Niya na siya. Kaya ang ablihan. Ay! Napamag ko gibuhat. Hubog ka? Bugay. Kaya inon ko gamay. Nung sa naman yung taon ka dong, uy. Nausab naman ka. Dili mo na ta kaingon ini sa una. Ayaw ko buti ha. Kasagti ko sa ako buhaton. Kaya ako ning kalipay. Daylin, maayo kay nagkita ta, day. May isulti unta ko nimo. Unsa man na, day? Si Angelito ba? Pero may lagi na ako makitaan. Nga kuyog sa iyang mga amigo mag-inom. O pagkahuman, mga tubuangan. Ha? Mao nga pirmi kang uwi kwarta? Kinagsige ka na nagkuy-kuyog sa mga barkada mag-inom? Human manugal? Kung sa may problema ni mo, ha? Doong intaon may anak na taoy. Ayaw usiki mong kwarta. Ano kung kinagkwarta ni mo? Nga imo lagi inom magsugal. Kasagti ko sa akong buhaton, ha? Ayaw pangilagot sa akong buhaton. Andi na magubot. Angelito! Recorded by X Thunder Gaming. Mauday na gidangatan nimo sa kamot ni Angelito. O, ma.
O kung sa may plano nimo karon. Ma, ano lang una ko sa ato, mabi. Dili na ko mabalik ng Hilito. Naasi ang Hilito, ma? Oh, tuwa sa gawas. Pakiksultihi dito. Dili na ko, ma. Ay, istoryahe lang god kadiyot. Nganong ni amin ka? Sa ilo ako sa kipuwat ni mo, day. Abi ni Budong. O ako magtuog nga makahimo kasi pagpasakit na ako. Sa ilo ko, day. Balik na yung taon sa ato. Gimingaw na ko nimo sa atong anak. Sorry na lang, Lit. Dili na ko mabalik ni mo. Utsa. Ma, ni aman lagi ka? Lin, ako na mo hangyo ni mo. Nabaliki na lang in taon si Angelito. Ma, maluoy in taon ka sa akong anak, day. Goal in taon kaayo to sa imong pagbiya. Wa na'y kaon-kaon. Unsa? Mao maluoy in taon ka. Balik na in taon sa amo. Salamat in taon, day, kay nibalik ka na ako. Kung dili patungod sa hangyo si mong inahan, dili mahitabo nga mobalik pa ko nimo. Ay, kabala ka, day. Di na mahitabo nga ako katang pasakitan. Maayo ang talit. Day, mula ka usap, day, ha? O, asa man ka dong? Kuan, magpalitan ko mga kinahanglan nato din sa bahay. Sige dong, kay wa na sa rabatay bugas. Ug wa na sa gatas ang bata. Sige, sige, day. Magdali na ko. Ganiha naman to si Lito nilakaw. Wa pa magit siya babalik. Ay, makalagkot ba ani, uy? Ako ibili ni mama ang bata, bi. Ako sing apason. Saman ka rin tuhanap, ay ngun? Ray! Are, oh, are pa, are pa. Are. Si Angelito ka na nagawang hantak. Angelito! Kesa ba yung pagkaruya? Anong nagpasaampas man ka na ako, ha? Dalawa! Napildi na inong kusanta! Ha? Nahibog lang ko kung kikik kag nauli mo kaya pastik ka! Nagdakaw gimala sa ako kay napildi na inong kusanta! Mami pa na kong nagusap na ka! Mauro ba din gapon? Saba ni mo! Ay, kagaruya, ginito! Naglago ko anak ka! Dali! Aray! Kasagit ang kabok! Masakit pa ba ni mo? Buka na nagsaw ka! Imod mo di kayo ni masakan! Ayaw, ginito! Ginoo ko. Mauna gibuhat ni Angelito nimo. Ma! Dili na ako kaya, ma. Kinahanglan na ko magigbuwag niya. Ikaw ang mag-igo, anak. Unsa? Manarbaho ka? O, ma. Manangkid ko ni mo nga, manarbaho ko. Ug ma, palihula ko bantay sa akong anak, ma. Uy, asa man sa ka manarbaho? Sa Cagayan, ma. Dali aras panahon, uy. Walang hibaw, eh. Tulo naman di ko kabuhan din sa mitrabahuan. Dali naman kaayo. Kitsa ning nawag. Number naman ni. Hello? Hello? Si Linin, eh. Oh, si kinsa di ini? Si Johnny, oy. Ang igagaw ni Angelito. Ikaw din ni John? Ako yung taon, Lin. Di makag-number na ako. Naam ko yung nagsulti na ako nga ni ako no ka sa Cagayan. Nakadihin na narbaho. O, nangay kong number ni mo. Mao ba? Asam ka na pidas Cagayan, Lin. Kay, anhaon di ka, aron. Makastorya-storya po ba? Mau ba? Nagbuwag mo sa akong igagaw? O, John. Di na ko makagwantas yung batasan, uy. Nya, manapat pag yun. Parehas di kapalaran, Lin. Ako sab, buwag naman ko sa akong asawa kay wa man may makasinabot.
Saon man. Mao may kapalaran. Basig kita ang parison, Lin. John, I love you, Lin. John, Muna'y tinuod. Love ka. John, ayaw lang kalain ha. Pero, dili ko gusto nga mulaom ka nako. Ah, Lin. Prangkahan ta lang ka. Uwa ko mahigugman nimo. Pero, okay ra ko nga, friends lang ka. Pero diha ra ko tub. Okay ra, Lin. Ang importante nga, nahibaw ka sa akong feelings. Hi. Oh, John, niaman lagi ka. Happy na gid ka rin, hey, kay naambos papa. Nasa akong gipuy-an. O niya, Nahibaw man siya nga, niya ka dinis kagay na narbaho. Naingon lagi siya nga, pasuruyon ka dito sa amo. Kay gusto siya makita ni mo. dili lang tingali ko, uy. Patuwa sa tulin, uy. Uyuan ba itong anghilito? Pakikitain lang god, aron dili mahiubos ba? Sige, makikita ko ni Tiyo. John, wa man lagi si Tiyo din eh. Wa man kita Lin, wa bitaw sa papa din, Ako rin may tao din, Ang sa ato pa, giilan lang di ko ni mo. Papauli ko. Nagawas pa din, John! John! John, sa mabuhi ko yung kong baksa! Ibuki ko nilo, Lin. Dili ka makabiya din, kung may mahitabo na to. John! John, ayaw! Ayaw! John! Ganun ibo ba buhat ako, John? Pasilaw ako. Ibuki ko ni mo. Magunsa na malukuin eh. Kung mamabtos ko. Mag-ipon na lang. Mag-ipon na lang kita. Total, parihas naman ta nga. Way kabilinggan sa kinabuhi. Salamat nga nisugot ka nga mag-ipon ta. Panggaalan ko, John. Kana lang akong pangayoon ni mo. Ay ko bala ka lang. Mahalo na o pagkaon ti ka. Ipasalig ko na ni mo. Tinuod ka lang. Mabdos ka. Oh, John. Uwan ako tong haisa kong binuwan na sakit. Yes! Yes! May umaabot na di kong anak! Diin man ka, John. Nadugay man lagi ka. Anong mutanam ka? Natural na mangutan na ako, kay asawa ko ni mo. Asawa si mong naong? Kaipon di ka, ug dili asawa? John, Hindi ko gusto mong mutana ka, ha? Kung asa ko paingon. Ug kung madugay ko sa kong lakaw, ayaw pang hilabot. John. Kaniya naman nga, nagsigikidlap-kidlap ang cellphone, John. Namin nanawag niya. Ako nito bagon, B. Kinilig ko ka man siya. Pero, dili lang ko mutingog. Han, asa naman ka? Babae na sa pikas ninyo. Dugaya ni mo, Han, uy. Ganyan na lang kung nagpaapok ni mo. Hello? Kinsa ni? Uyap ni John. Ikaw, kinsa ay ka? Len, namang pagkawan ako, be. Kay, trabaho na ako. Surprise ka? May lain ka pa ni babae, gawas na ako! Yaba ka diya! Ayaw pa makak! Nanawag ang babae yung ako'y nakatubag! Ganun mo ba ni kibuhat na ako? Happy ba na akong nalipay nga ako matagamtaman sa pagkikiipoy ni mo? Dili man di ay! Huwag kayo mahimo, kay nag-ipo naman ta. Huwag di ka makaagwanta ng atong kahimtang, nga na ako'y lain. Mahimo naman nga pauli ka sa inyo! John! Akala ko ikaw ay akin.
Nagtuo ko nga kalipay nga ako matagamtaman sa kamot ni John. Pero kasakit pa lang di gihapon. Og wa ni kalipay nga nagpaabot na ako sa unahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Linlin nga taga Barangay Dakayakan, Midsalit, Zamboanga del Sur. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, luha. Ikaw ay aking